tunan karon og maayo sa CCTO ang saktong solusyon aron masulbad ang nagkahuot nga trapiko sa dakbayan. Sang gunyang panglungsod dunay rekomendasyon niini. Ania ang report. Makita sa Facebook page sa Cebu City Transportation Office kon CCTO nga halos kada oras aduna sila traffic update sa publiko. Pinaagi sa ilang mga post masayran kung dunay nagbangga nga mga sakyanan, aksidente sa dalan, ug kung asang lugar ang nakasinati og grabing traffic. Kini ang magpamatuod nga walay hunong sa monitoring ang ato mga sakop sa Cebu City Transportation Office aron ma-update ang mga motorista ug riding public sa sitwasyon sa nagunang mga dalan sa dakbayan. Matod ni Raquel Arce, ang pangu sa CCTO, kining tanan ang mga rason kung nganong misamot ang kahuot sa dagat sa trapiko sa syudad gawas pa sa nagpadayong BRT construction nga may okupaw 4 lanes sa dalan. Di gyud na nato malikayan kay gawas nga daghan na ang sakyanan karon compared sa mga milabay katuigan. Ang BRT project sad maoy naka-occupy sad og almost 4 lanes in each so but ang ato ang enforcers in every intersection sa ato nang gi-fill diha dapita. Tungod sa daghang reklamo karon sa publiko, kipahibaw ni Arce nga dunay rekomendasyon ang singgunyang panglungsod pag-divert sa ubang mga ruta ug kini ang tun-an pa sa maong opisina. Nakadawat sab og reklamo ang CCTO bahin sa mga motorsiklo nga sagad mo counterflow. Kipahimang nuan sa traffic office ang mga motorista nga likayan kini tungod kay matag karon og unya ang ilang operasyon sa pagpanakop kanila. We are implementing random operation for counterflow kasagaran ana mao sa ni usa daghan na kaayo tag motorcycles so mao nay kasagaran sa mo counterflow unya mao nay usahay maka-create og kanang disgrasya kay kumpiyansa ra kaayo sila unya like kagahapon or the other day man unsa to kadto Miss Birama na so dili ta mo steady in one area aduna tay random lang ako ug asa nga mga areas nga makita nato or madawat sa nato ang reklamo nga rampant ang mga counterflows. Every day na atay gipahigayon nga operation. Awhag ni Arce sa publiko nga sabton lang una ang kasamtangan nga sitwasyon samtang gipaspasan na og trabaho ang BRT project. Iyang hangyo nga ipahibaw lang sa CCTO Facebook page ang sitwasyon sa dalan aron kini daling maaksyonan. Sa mga motorist nga unta magpabilin nga mabugnawon lang unya pasensya lang ang opisina wala magkuwang nagtrabaho sa iyang trabaho gani naagyud mi sa field from the operation side ang tanan hasta ang supervisors na ana sa field haron matan-aw jud nato kun aduna manggaling inuntang pagbara sa trapiko sa sakyanan pwede mong mo text, pwede mong mo padangat sa ato ang page haron mapaadtuan dayon nato. Kung adunay pagbara, pwede ra gyud mong mo tawag mo text haron mapaadtuan dayon nato og special force nga dili lang ang ato ang enforcer nga naka-assign diha maoy mo settle sa kana nga problema kun dili aduna tay muanha additional manpower, additional force nga makatabang to augment sa kanang problemado nga lugar. Mao nay ato ang gihimo.